Gipaubo sa motorcycle riding course sa mga sakop sa Highway Patrol Group ang 52 ka mga pulis isip pagpangandam sa EPIC Summit sunod tuig. Opisyal nga gisugdan ang training karong hapon sa Police Regional Office 7 Headquarters. Taas udya sa mga graduate sa mga training ang pag-escort o pagsiguro nga luwas ang mga dinapit sa EPIC Summit. Mula na og 45 kaadlaw ang intense training sa mga misalmot ng mga pulis. Gituyo sa kini aron madungagan ang mga qualified riders sa PNP dinhi sa Region 7 aron mahimong police escorts. Ipaubosab sa makuti nga background check ang mga misalmot labi na kun malakip sila sa mualagad sa EPIC. Wa sa magpakita sa mga tigbalita ang hepe sa HPG 7 nga si Police Senior Superintendent Romualdo Iglesia kinsa usa sa mga giingong nalabigit sa pag-ambush patay kang Attorney Noel Archibal ug mga kauban. Siyempre, safety sa sarili nila, yung mga do's and don'ts, tinuturo po namin yan. At the same time po, yung sa ating VIP na manggagaling po sa ibang bansa. We grab the opportunity as an officer to join this kind of training kay kinahanglan man sa nato ni sa atong field, daily activities in the field nato. Gipasaka na sa NBI 7 sa Provincial Prosecutor's Office ang dugang 3 ka kaso batok sa gituhang cult leader nga si Casiano Tatay Loloy Apduan uban ang yang driver nga si Victor Fajardo ug ang at-large nga si Zacarias Barquio. Kasong murder o child abuse ang gisangat subay sa pagpatay sa 14 anyos nga si Angelo Ripuela kang kansang mga bukog napalgan sa tunnel sa ilawom sa panimay ni Apduan atol sa raid niadtong miaging simana. Laing kaso nga paglapas sa Expanded Anti-Human Trafficking in Persons Act ang utabangon ni Apduan kay gipaubos kuno sa forced labor si Angelo ug ang mga ginikanan niini. Matod sa supervising agent sa NBI, nga wa sila laing ebidensya nga nakuha og subay lang sa testimonya ang gipasihan sa tanang kaso. Mahimong mo-file og counter affidavit sa Apduan sud sa 7 ka adlaw. Magpabilin sa kustodiya sa NBI sa Apduan samtang giresolba pa ang mga kaso. We applied for an inquest but the provincial prosecutor received it only for regular filing. Una ang abogado na lang mo ang panan kaligan. Magtiayong Tiamzon ug mga kauban gipasakan og sumbong illegal possession of firearms and explosives. Apan gi-question ang jurisdiction sa korte diin gisangat ang kaso. King Perez, sugin nimi. Gifile sa Department of Justice ang mga kaso ni atong Biyernes batok nila Benito ug Wilma Tiamzon ug mga kauban. Gawa sa mga kasong illegal possession of firearms and explosives, gikasuhan sabang 5 ka mga kaubanan sa magtiayong Tiamzon ug obstruction of justice. Apan matod sa Clerk of Court Attorney Jeffrey Joaquino, gipaabot pa ang desisyon ni Executive Judge Soliver Peras kung mahimo kining dunggon sa sala sa Cebu City Regional Trial Court. Matod sa Clerk of Court, way jurisdiction ng Cebu City RTC sa kaso. Tungod kay dito sa Barangay Zaragoza, lungsod sa Luginsan, gidakop ang 7. Gikatingala usab sa abogado sa mga dinakpan, Attorney Rex Fernandez, kung ngano sa Cebu City Regional Trial Court gifile ang mga kaso. Matod ni Fernandez nga angay unta gifile ang mga kaso dito sa Toledo Barili Regional Trial Court nga aduna pay jurisdiction sa kaso. But it would be jurisdictionally erroneous to file it in Cebu City when Cebu City does not have territorial jurisdiction over Aloginsan o Karkar. Sa pagkakaroon wa pa nakabasa ang abogado sa mga dokumento bahin sa mga gifile nga kaso. Nakig-coordinate siya sa mga abogado dito sa kauluhan alang sa pag-file og motion to dismiss sa mga kaso. Matod ni Fernandez nga usa ka human rights lawyer, dugay ng taktika sa military ang pagtumo-tumo og mga kaso sa mga gituuhang rebelde. This form of harassment, I really don't understand them. If they are really intending for the rule of law, they should just follow what is the decisions of the Supreme Court. King Perez, News 5.
Sa sunod tuig 2015, posibleng sugdan na unya ang pagtukod sa bagong Palace of Justice dinhi sa Sugbo. Kini nahukman human nakigtagbo si Senate President Franklin Drilon kang Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale. Giawhag ni Senator Franklin Drilon ang Cebu Provincial Board nga paspasan ang pagpadala og request alang sa maong proyekto. Buot ni Senator Drilon nga kaaprubahan ang pundo sa di pa ang Hulyo sunod tuig nga kuhaon gikan sa national budget. 500 million pesos ang initial nga budget nga igahin alang sa bagong Palace of Justice. That they have in mind is about 1 billion. It can be a 2-year project so that in 2015, 500 million will be appropriated, 2016, 500 million, or a budget of 1 billion for the Cebu Hall of Justice. Gibuak na ang pagpakahilom sa budget officer sa Dakbayan sa Talisay, human migawas ang taho nga iya kunong gigamit ang cash prize nga gidinaog sa mga tinun-an sa Talisay City Central School niadtong nakalabay nga sinulog sa kabataan sa lalawigan. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Giklaro ni Talisay City Budget Officer Edgar Mabunay nga wa niya gamita ang kwartang dinaog sa sinulog sa kabataan sa mga tinunan sa Talisay City Central School niadtong Enero. Matud niya ang 300,000 pesos niini gigamit sa pagpaayo ug pagpalit sa uban pang gikinahanglan silang pagsayaw ato sa Grand Parade ug paghuman sa sinulog. Giklaro sab niini nga wa sila misaad nga mahatagan ang mga tinunan ug bahin sa daog. Miscommunication kuno ang nahitabo. In reality, ano bang ang paggamit sa term hulman o kanang gamiton ba for different man gid na. Basta ang katong price nga 300 nga katong sa kabataan na fulot gyud og gastos para sa another preparation for sa Grand Parade na. Matod sa principal sa Talisay City Central School nga ang kwarta gihulman ni Mabunay tungod sa mga bayranan alang sa sinulog. The money was in cash on January 14. What happened then? Ningari there is atong igsoon si Edma Bonay. At that time, we know nga we are also facing for the Mardi Gras. So, posible dito na yung mga retouching, doon na yung mga pagtarong sa bang mga mga prosesan na. So, uwaman niya ang kwarta. Iladlad ni Mabunay sunod simana ang liquidation og resibo sa gigamitan sa 300,000 pesos. Nasayran sab nga duna di ay 2 milyones pesos nga budget alang sa sinulog. I am willing to present all the liquidation nga kay. In fact, ang mga teachers na man mga committees, ay ang kada committee mao man na mangayo naman na sila og funds nako dito. Di ang uban gani wa pa ka submit sila mga receipts. Mo na ako nang ipakuan kay akong ikanha kay akong ipakita nila tanan nga tanan yun, it is within kuan yun na. Wala, niya mo nang na kuan nang yung kutar. Ngayon na nahitabo ba? Leslie Caminada Vistil, News 5. Laing sumbong ipasaka sa mayor sa lungsod sa Dumanog, batok sa mga sakop sa Committee on Complaints and Investigation at tubangan sa Visayas Ombudsman. Iya sab nga gipangayo sa Provincial Board nga dili na makaapil ang mga sakop sa komitiba sa pag-imbestigar sa reklamo batok kaniya. King Perez, Suginlimi. Laing mga reklamo ang i-file ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia batok sa komitiba nga may recommend sa iyang 60-day preventive suspension. Usa ka motion to disqualify sa investigating committee gisangat ni Mayor Garcia at ubangan sa Provincial Board. Tinguha niya mo inhibit ang mga miyembro sa komitiba nga nag-imbestigar kaniya. Persisting embarrassment sila sa Liberal Party. Kaya hindi mag-ingon na aksidente. Dili ka na dapat ulit. Samtang laing sumbong nga kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act iyang isangat sa Visayas Ombudsman batok sa mga sakop sa komitiba. Una nang gireklamo ni Mayor Nelson Garcia sa Ombudsman ang mga sakop sa komitiba tungod sa wala pagtagad sa iyang sumbong batok ni Vice Mayor Efren Hica. Mag-inhibit sila. Delikadesa por delikadesa, paalitan. Na ay nikihan mo. Kanya doon ay asunto, diyan mo. Ikaw lang diyan mo. Mohoy? How can you expect it to be impartial? Kundi gihapon mo inhibit ang mga sakop sa investigating committee, plano sa mga Garcia,
Ang ilang gikuan ba nga nagkuha mo sila mga due notices, mura ba nag-conduct sila hearing, ipatubag mi no sa tuang kaso pero wala di ay. So that is one of the grounds for falsification of public documents. Si Mayor Nelson Garcia nagatubang og investigasyon sa Provincial Board tungod sa iyang pag-appoint sa Secretary sa Sangguniang Bayan sa Dumanhog, nakatungdanan unta sa Vice Mayor. Sa phone interview ni Provincial Board Member Arlie Sitoy, mingon kini nga katungod ni Mayor Nelson nga mohimog reklamo batok sa iyang komitiba. Gipaabot sab niini ang desisyon sa gobernador sa ilang gisugyot nga preventive suspension batok kang Garcia. Go to the court and force them to inhibit. King Perez, News 5. Og mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Abril 1, tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!